Pagtali na ba? Hilota ko ba? Lagi ko. Ah, kada kog bukto nimo, say pusa ng bukto nimo. Uy, yunsam na ninyo. Ate, sa pre, pasa ko na pre. So, pre. Ah, butang na pre kay. Mo na lang ni, mo na lang ni. Wala lang, last ball na. Ano ka pre? Dibing siya isa ba kay? Paano? Paano? Ah, ako sa duwa sa ko kuha pre. Pasa na mo agir da pre. Ay, kablaka, dora ka yung gripo. Ayaw, di ma. Huwag na. Oh, ino. Gripo? Gripo? Saan? Saan? Abot lang tayo ni mo agi. Abot na tayo siguro pre, na mo agi pre. Ako kami bahala, kami kawawa. Ni chicks oh. Sumunod. Pataka man lang oh. Bayot na. Patuyang man mo nga. Ka chicks ah nagpurma oh. Bayot lagi na guro. Eh, ato eh, ato tawgon. Oh, tawagon to na ron. Bantay bitaw ah. Ikaw, pataka mo lang mo. Tuyang lang ka. Lipat guro ng duwa. Oh, mao sa git kay inom ra ba mo tuba. Eh, kaklaro ang chicks ah. Tawgon ako ah. Tawagon, Tawgon ako na. Tawgon, tawgon. Bantay tamo. Miss. Aray kot. Aray kot, miss. Edit lang. Ala, chupo ay. Kaya mo mo duol bungol man siguro ni. Basi siguro. Dali sa miss. Sabi ay, oy. Lah, di atay. Bayot gid eh. Bayot lagi. Ah, grabe pa adag ko. Ang ko bantres. Eh, isip ka ba ito? Ato lingkuran, lingkuran ka na. Go. Eh, lingkod, lingkod, lingkod sa dre. Oh, lingkod sa dre. Mega. Okay. Kita pa hindi abi pang puno na naman yung mga ba. Wapa ni mo niya, okay kwarta diha na unsan mas taong ka eh. Oh, beses mo pa ko. Ah, ikaram sa bayot yung may kwarta day. Ang kwarta bay. Iluta ko bay. Ha? Pagdali niya. Dali. Uy. Wangay, tuhan ta kong kagkate. Bildi gid nun, may pagkapot og cash out. Ah, di mo ginamit bagong anggot. Naamo ginang buinas, naamo ginang malas. Oo. Awa kag binuangan nilang babae. oh. Yung yung may kwarta day. Ang kwarta bay. Iluta ko bay. Doon. Ato na to. Doon na to. Pagdali na ba, hiluta ko ba? Dili lagi ko. Ah, kada kog bukto nimo, say pusa ng bukto nimo. Uy, yunsam na ninyo. Ay, yung binuangi. Inyo, binuangan no. Yunsam na ninyo. Ngam day, kinsa man day mo nga magbuot mo sa kong buhaton dire. Wa mo kailan eh. Ngam day, kinsa man day na. Maonis boy atang. Oh. Buhat lang na bay. Sinsya na kayo boss kay na trip na tripan lagi nila mo. Miss. Okay ra ka miss? Kinsa di ngani mo miss? Raul! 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 Oh, Raul di ka miss? Raul! Ah, bay. Bayot mo day. Oh, bisa na, bisag bayot di binuangan. Parehar ko na nato. Kamo ba? Bisag bayot ni, di niyo bi angay binuangan. Pareho ra na nato na tao. Karon, kailan namang mo nako? Karon, usbon pa ninyo? Buyatang. Buyatang. Di na, di na mo usbon buyatang. Buyatang. Di na usbon. Aw kan na. Bantay bitaw ah. Moral lesson. Kitang tanan, mababay, matumboy, mabayot, malalaki, di na to angay abusaran, binuangan. Kay pareho ra na nato, binuhat sa Ginoo. Respect each other.